Dayan mo live asa inahan na kani adto laagad pero karon na puyo nagbalay kay naanay ge ati man. For today's video day ingani day ko magpakaon ni Star. Kay sad reality day dili na gyud mapuyo ang bata og walay tan-awon hasta magkaon kay ato gyud siya patan-awon og laptop ug unsa na tan-awon niya nga ganahan kay para dili magkiat day kay kung dili nimo ni siya pasalidaan day hala magsige man ning dagan-dagan matagbaw man kaugukod day dili katarong og kaon unya. Kabahog tik-tik pa gyud ani og dali ra masud-ipan unya isuka na putanan ang kinaon mao nang pasalidaan gyud ni siya aron mapuyo. Og sa unang panahon day taparan nato og hangin ang mga bata aron mo kaon kay aron day dili na day mga gadget na ang imong itapat kay kung itaparan nimo ni siya hangir iuna pagbunal sa imong naong day nga hangir nang ana ang makamangta sa mga bata karon. Unya dili may takabalos day kay na ma 163 ta di pareha sa una puspusan tag binugha day walay labot ang mga gobyerno day karon day puspusin di ba sa prisuhan ka magtingkagol day. Mao na ang sad reality karon nga panahon day daghang kay kabataan karon nga tampalasan kaayo day kay ngano man wala naman na mao ang ato pagdisiplina og atong pang gobyerno merese naman kaayo. Mao na pahawday na